Karon nga natumbok na ang mga suspect sa gikatahong mastermind sa Pamplona Massacre, mga kabanay sa uban pa mga unsolved killings sa Negros Oriental na nawagan usab sa nasudnong kagamhanan nga tabangan sila nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Aniya ang RTV Presents. Mayo 1, 2018, gipusil patay ang 50 anyos nga radio commentator sa usa ka local radio station sa Dumaguete City nga si Edmond Sestoso. Matod sa anak ni ini nga si Ella Bernadette, dakong posibilidad nga may kalambigitan sa trabaho sa iyang amahan ang motibo sa krimen. Apan milabay na lang ang 5 ka tuig, wala pay matumbok ang Dumaguete City Police nga suspect sa krimen. Unta katong nipusil o katong gisugo, mutingog na kay para pod mahuman nami kay pila na katuig nagpangita mi ana nga ug kinsa jud dili man mi modumot if ever kay kabalo man pud mi nga igo na silang gisugo, pero unta tabangan pud mi nila ba nga masolve pud namo ang kaso kay kabalo pud mi nga bisan sila gihawiran po sila sa dagkong tawo ron. Samtang gibutyag sa asawa sa biktima nga si Lourdes nga niadtong Enero 3, gitawagan siya sa investigador sa Dumaguete City Police Station. Na sila'y bagong nakita nga kuan man ba kanang development sa kaso, maginaot lang po kumam nga ila jud tong tutukan. Matod sa investigador sa Dumaguete City Police Station nga mo'y nagtutok sa maong kaso nga padayon pa nilang gikumbinser ang tricycle driver nga mo'y nasakyan ni Sestoso nga muhatag og pamahayag. Ang kaso ni Sestoso usa lang sa mga insidente sa pagpamusil patay nga nahitabo dili lang sa Dumaguete City kundi sa uban pang mga lungsod ug dakbayan sa Negros Oriental. Gani adunay mga tarpaulin nga gipangbitay karon sa nagkadiang dapit sa Negros Oriental diin napatik ang mga pangan sa mga biktima sa pagpamusil. Kini naglakip sa tulo ka mga radio commentator, usa ka kanhi beauty queen, usa ka board member, 4 ka mga city councilors, 2 ka mga barangay captains, mga department heads, mga political coordinator ug lakip na mga land grabbing victims. Walay opisyal sa Negros Oriental Police Provincial Office ang mihatag og katinawan kabahin sa dagan sa mga kaso dihang gisusi sa RTV Balitang Bisdak. Apan matod ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, spokesperson sa Regional Director sa Police Regional Office 7, I'd like to assure the public, especially the people in Negros Oriental, nga nag-backtrack na karon og mga kaso, and because of the recent development, we might get be able to get testimonies of witnesses who will move forward para masolve ang mga kaso. Giangkon ni Police Lieutenant Colonel Pilare nga makonsiderar na nga alarming ang mga kaso sa pagpamusil patay sa lalawigan sa Negros Oriental. Gani human sa nitabong Pamplona Massacre, mipagawas og kamanduan ang PNP chief nga gipakanselar ang tanang mga permit to carry firearms outside of residence gawas lang sa mga sakop sa PNP, AFP ug ubang mga law enforcers. Subay niini mabantayan ang matag karon og unya nga pagpahigayon og mga checkpoints sa nagkadiyang dapit sa lalawigan. Samtang gipasabot sa tourism officer sa Negros Oriental nga wala man makaapekto sa imahin sa lalawigan ang gipakatap nga mga tarpaulin sa mga unsolved killings. It's one thing po nga para nako nga naa siya kay ma-reminded ba nga we are seeking justice, but wala may negative siya nga effect sa akuan kay wala magyud mi ever since nga mga sulti nga about it, negative comments about it. Wala hinoy mahatag nga data ang Tourism Office sa Negros Oriental sa gidaghanon sa mga lokal ug langyang turista nga may bisita sa lalawigan kay nagpaabot pa sila sa mga report gikan sa nagkadiyang kalungsuran ug dakbayan. Busa dili usab matandi kun misaka ba o mius-us ang gidaghanon sa mga turista. Panghinaot sa mga kabanay sa mga biktima nga unta makabot na nila sa hingpit ang hustisya nga nagpabiling idla sulod sa pipila ka katuigan ug hayan mapabilin ang kalinaw sa tibok probinsya ilabi na sa capital city niini nga naila nga City of Gentle People. Uban ni Cleofer Lumayag ug Alfonso Bliss, ako si Lou Merondina ug kini ang akong short dokyo.